Unsay bation sa Dios nga maganto sa mga tawo? Unsay pagbati sa Dios nga naakay mga problema? Unsay pagbati sa Dios bahin sa nagahitabo sa kalibutan ug dihang naa kay mga problema? Ang Biblia nagtudlo nga ang Dios nahigugma sa hustisya. Salmo kapitulo 37 bersikulo 28. Jehova nahigugma sa hustisya ug dili niya biyaan ang mga maunuhon kaniya. Bantayan niya sila kanunay, apan ang mga kaliwat sa dautan, pagalaglagon. Usad ako kaayong butang kaniya kung unsay gusto o kung unsay sayo. Mag-on siya dihang mag-anto sa mga tawo. Ang Biblia nag-ingon nga nag-ulang iyang kasing-kasing, dihang nakita niya ang grabing pagkadautan sa una. Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 ug 6. Nakita ni Jehova nga grabe na ang pagkadautan sa mga tawo sa yuta ug dautan kanunay ang naa sa ilang una ug kasing-kasing. Nagbasol si Jehova nga anang gihimong ang mga tawo sa yuta, nag-uol ang iyang kasing-kasing. Wala mausab ang Dios. Malakyas kapitulo 3 bersikulo 6. Kay ako si Jehova, dili ko mausab, ug kamo mga anak ni Jacob, kanay hinungdan nga wala pa mo moabot sa inyong katapusan. Ang Biblia nag-ingon nga gimahal gid ka sa Dios. Basaha ang 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 7. Samtang inyong itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay gimahal mo niya. Anong mobati tagugma sa uban, ug unsay atong gibati sa mga pag-anto sa kalabutan karon? Ngano makasiguro ta nga wadon sa Dios ang tanang pag-antos ug hustisya? Tudlo sa Biblia nga si Jehova ang mahigugmaong naglalang sa universo. Ingon sad ang Biblia nga gilalang ta sa Dios sumala sa iyang larawan. Genesis kapitulo 1 bersikulo 26. Nagpasabot ka na nga gihimo ta sa Dios nga may maayong mga hiyas nga sama sa iyaha. Sa kung mag-uol ka dihang makakita kag mga inosente nga nag-antos, labaw na gyud ang Dios. Yun sa nato pagkahibalo. Ang Biblia nagtudlo nga ang Dios gugma. 1 kapitulo 4 bersikulo 8. Bisan kinsa nga wala mahigugma, wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma. Ang tanang himuon sa Dios mo'y tungod sa gugma. Busa mo bati tagugma kay ang Dios gugma. Una-una, kung naa kay gahom, imo bang wadon ang tanang pag-antos ug hustisya sa kalibutan? Siyempre, himuon yun na nimo, kay gihigugma nimo ang mga tawo. Himuon sabka na sa Dios, na siya'y gahom ug gihigugma taniya maong iyang wadon ang tanang pag-antos ug hustisya. Usa ang tanang saad sa Dios nga gihisgutan sa sinugdanan niini nga libro, matuman gayud. Pero aron makasalig ka niini nga mga saad, kinahanglan mas mailhan pa nimo ang Dios. Gusto sa Dios nga makaila kaniya. Usay ngalan sa Dios ug giunsa nato pagkahibalo nga kinahanglan nato ning gamiton. Naa kay gustong higalaon kasagaran, unsay una nimong isulti niya? Ang imong ngalan. Ang Dios ba may ngalan? Daghang relihiyon nga nag-ingon nga Dios o Ginoo ang iyang ngalan, pero dili ni ngalan. Tulo lang ni sama sa hari o presidente. Gisultihan ta sa Dios nga ang iyang ngalan mao'y Jehova. Salmo kapitulo 83 bersikulo 18. Ang katawhan makaila unta nga ikaw kansang ngalan mo'y Jehova. Ikaw lamang ang labing hataas ibabaw sa tibuok yuta. Kung naa kay gustong higalaon, sultihan nimo siya sa imong ngalan. Sa Biblia gisultihan ta sa Dios sa iyang ngalan. Katawhan makailaunta nga ikaw kansang ngalang maoy Jehova. Ikaw lamang ang labing hataas ibabaw sa tibuok yuta. Gigamit sa mga magsusulat sa Biblia ang ngalan sa Dios sa lilibo ka beses. Gusto ni Jehova nga mahibalo ka sa iyang ngalan ug gamiton nimo kini. Iya kining gisulti nimo aron mahimo kaniyang higala. Unsay kahulugan sa ngalang Jehova? Ang ngalang Jehova makahuluganon kini nagkahulugan nga matuman sa Dios ang tanan niyang saad ug mapalampos niya ang iyang katuyuan. Walay makapugong niya, si Jehova lang ang angayan niini nga ngalan. Unsay kahulugan sa ang labing gamhanan?
hari nga walay katapusan, maglalalang. Ang katawhan makailaunta nga ikaw kansang ngalan mo ay Jehova, ikaw lamang ang labing hataas ibabaw sa tibuok yuta. Nag-ingon bahin kang Jehova, ikaw lamang ang labing hataas. Ang Pinadayag Kapitulo 15 versikulo 3. Sila nag-aawit sa awit ni Moises, nga ulipon sa Dios ug sa awit sa Kordero, nga nag-ingon, dako og katingalahan ang imong mga buhat. Jehova nga Dios, ang labing gamhanan, matarong ug matuod ang imong mga dalan, hari nga walay katapusan. Nag-ingon sad, dako og katingalahan ang imong mga buhat, Jehova nga Dios, ang labing gamhanan, matarong ug matuod ang imong mga dalan, hari nga walay katapusan. Unsay kahulugan sa titulong ang labing gamhanan? Nagkahulugan ka na nga si Jehova mas gamhanan kay kang bisan kinsa sa tibuok universo, ug ang titulong hari nga walay katapusan nagkahulugan nga siya kanunay nagluntad. Ang Salmo Kapitulo 90 versikulo 2. Nagpatin-aw nga siya walay sinugdanan ug walay katapusan. Dili ba talagsaon kaayo na nga wala pa ipatungha ang kabukiran o sa wala pa nimo ipatungha ang kalibutan ug ang yuta. Gikan sa walay sinugdanan hangtod sa walay katapusan, ikaw ang Dios. Si Jehova lang ang maglalalang. Ang Pinadayag Kapitulo 4 versikulo 1 nag-ingon, takos ka, Jehova nga among Dios, nga mudawat sa himaya o sa lubog o sa dahog, kay gilalang nimo ang tanang butang. Tungod sa imong kabubuton, sila milungtad ug nalalang. Oo, si Jehova ang nagbuhat sa tanan, gikan sa mga anghel ug mga bituon sa kalangitan, mga bunga sa kakahuyan ug hangtod sa mga isda sa kadagatan. Pwede ba kang mahimong higala ni Jehova? Nganong naghuna-huna ang uban nga dili gyud sila mahimong higala sa Dios? Unsay giingon sa Biblia bahin ana? Dihang ang uban makabasa sa dalaygong mga hiyas ni Jehova, mabalaka sila og maghuna-huna. Ang Dios gamhanan kaayo, labing hataas ug layo kaayo. Kinsa man ko nga hatagan niyang pagtagad. Pero mao ba na ang gusto sa Dios nga atong bation? Dili gayud, gusto ni Jehova nga masuod kanato. Ang Biblia nag-ingon nga ang Dios dili layo sa matag usa kanato. Buhat Kapitulo 17 versikulo 27. Aron sila mangita sa Dios, kung sila manglimbasod sa pagpangita kaniya, ila siyang makaplagan sa pagkatinuod. Siya dili layo sa matag usa kanato. Gusto sa Dios nga makigsuod kaniya. Kung siyang isaan na siyang maduol kanimo. Santiago Kapitulo 4 versikulo 8. Duol sa Dios ug siya moduol kaninyo. Hinluhi ang inyong mga kamot, kamong makasasala ug sayang inyong kasing-kasing, kamong maduha-duhaon. Unsay gikinahanglan aron mahimo kang higala sa Dios? Unsay hiyas ni Jehova nga gusto kaayo nimo? Unsay gikinahanglan aron mahimo kang higala sa Dios? Si Hesus miingon, aron ilang mabatunan ang kinabuhing walay katapusan, kinahanglan silang makaila kanimo, ang bugtong matuod na Dios, kung sa imong ipadala si Hesukristo. Juan Kapitulo 17 versikulo 3. Ayon sa pagtuon ug makaila ka kang Jehova o kang Hesus, ug imong resulta makabaton kag kinabuhing walay katapusan, pananglitan. Nahibalo na ta nga ang Dios gugma. 1 Juan Kapitulo 4 versikulo 16. Kung nahibaluan nato nga gihigugma ta sa Dios ug mituotan niini, ang Dios gugma, ug siya nga nagpabilin sa gugma, pabiling nahiusa sa Dios ug sa Dios pabiling nahiusa kaniya. Pero naa pa siya'y ubang nindot nga mga hiyas. Giingnan ta sa Biblia nga si Jehova maluluyon ug mabination. Dili daling masuko ug dagaya sa maunong ugma ug kamatuoran. Exodo Kapitulo 34 versikulo 6. Si Jehova miagi sa iyang atubangan ug miingon, si Jehova, Dios nga maluluyon ug mabination.
dili daling masuko ug dagaya sa maunong ugma ug kamatuoran. Jehova maayo ug andam sa pagpasaylo. Salmo Kapitulo 86 versikulo 5. Kay ikaw o Jehova maayo ug andam sa pagpasaylo. Dagaya ka sa maunong ugma alang ni adtong tanan nga nagatawag kanimo. Siya mapailugon ug maunungon. Duhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 9. Jehova dili nangayan sa pagtuman sa iyang saad sama sa ginuna-una sa ubang tawo, apan nagpailog siya ninyo kay dili niya gusto nga naay malaglag kundi gusto niya nga ang tanan maghinulsol. Daghan pa kag mahibaluan bahin sa iyang hindot nga mga hiyas, samtang magbasa ka bahin kaniya diha sa Biblia. Kinsabay dili mahadlok kanimo Jehova, ug dili maghimaya sa imong ngalan, kay ikaw lamang ang maunungon, kay ang tanang kanasuran manganhi ug mosimba sa imong atubangan, kay gipadayag na ang imong matarong nga mga manlo. Sa unsang paagi ka masuod sa Dios nga dili man nimo siya makita, unsay angay nimong himuon kung magunungon ka sa uban sa pagtuon sa Biblia? Unsay angay nimong himuon kung magunungon ka sa uban sa pagtuon sa Biblia? Unsang paagi ka masuod sa Dios nga dili man nimo siya makita? Juan Kapitulo 1 versikulo 18. Sukad sa masukad, wala pa'y tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong nga anak nga usa ka Dios, kinsa anay sa kiliran sa amahan mao ang magpatinaw kaniya. Juan Kapitulo 4 versikulo 24. Dios maoy espiritu, ug ang iyang mga magsisimba kinahanglan magsimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. Timoteo Kapitulo 1 versikulo 17. Karon ngadto sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon, dili makita ang bugtong nga Dios. Iya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Dihang magbasa ka bahin kang Jehova diha sa Biblia, mailhan nimo siya imong tinuod nga persona. Salmo Kapitulo 27 versikulo 4. Usa ka butang ang akong gipangayo kang Jehova, kini ang akong gitimuha nga makapuyo ko sa balay ni Jehova sa tanang adlaw sa akong kinabuhi. Unsod umon ang pagkamaayo ni Jehova ug tan-awon nga may pagbili ang iyang templo. Roma Kapitulo 1 versikulo 20. Iyang dili makitang mga hiyas, na mao ang iyang walay katapusang gahom ug pagka-Dios. Tin-aw makita sukad sa paghimo sa kalibutan. Tungod kay mailhan kini piniagi sa mga butang nga gihimo mao nga sila walay ikarason. Ang magkadaghan ang imong kahibalo bahin kan Jehova, magkalalom ang imong gugma kaniya o mas masuod kaniya. Gihigugma sa amahan ang iyang mga anak, pero ang gugma sa atong langitnong amahan kanato mas labaw pa ni ana. Imong masabtan na si Jehova ang atong amahan. Mateo Kapitulo 6 versikulo 9. Usa mag-ampo kamo niining paagiha, amahan namo nga anaa sa mga langit, balaanon unta ang imong ngalan. Ihatagan ta niya kinabuhi ug gusto sa niya nga magmalipayon ta pag-ayo. Unay gusto sa mahigugmaong amahan para sa iyang mga anak. Salmo Kapitulo 36 versikulo 9. Ikaw ang tuburan sa kinabuhi pinaagi sa imong kahayag, kami makakitag kahayag. Oo, ang Biblia nagtudlo nga pwede kang mahimong higala ni Jehova. Santiago Kapitulo 2 versikulo 23. Atuman ang kasulatan nga nag-ingon, si Abraham nagpakitag pagtuo Jehova ug tungod niya nag-iisip siya nga matarong. Ug siya gitawag nga higala ni Jehova. Nauna ka na gusto ni Jehova ang maglalalang sa universo nga mahimo kaniyang higala. Basig pahunungon ka sa uban sa pagtuon sa Biblia. Mahadlok tingali sila nga mobalhin kag relihiyon, pero ayaw tubuti nga may mupugong nimo nga mahimong higala ni Jehova. Siya ang pinakamaayong higala. Kung na kay dili masabtan nganong dili ka ang maulaw sa pangutana. Unsay atong hisgutan sa sunod kapitulo. Ang magtuon ka sa Biblia, dunay mga impormasyon na dili nimo masabtan.
Ayaw kaulaw sa pagpangutana o pagpangayog tabang. Si Jesus nag-ingon nga kinahanglang magpainumsanon ta pareho sa mga bata. Mateo Kapitulo 18 versikulo 2 hangtod sa 4. Busa iyang gitawag ng usa ka bata ug ipatindog siya sa ilang atubangan ug miingon, sa makatinuod sultihan ko kamo. Dili gyud mo makasulod sa gingharian sa langit gawas kung kamo magbag-o ug mahimong sama sa mga bata. Busa, si bisan kinsa nga magpaubo sama ni anang bata, mao ang kinalabwan nga gingharian sa langit. Ug ang mga bata daghang pangutana, gusto sa Dios nga matupag ang imong mga pangutana, maong tun-i pag-ayo ang Biblia aron mahibaluan gyud nimo ang kamatuoran. Basaha ang Buhat Kapitulo 17 versikulo 11. Ron kini sila mas andam katon kaysa mga taga Tesalonica, kay maikagon man nilang midawat ang pulong, nga adlaw-adlaw nagsusi pag-ayo sa balaang kasulatan, kung tinuod ba kining mga butanga. Pinakamaayong paagi nga makapunan bahin kang Jehova maong pagtuon sa Biblia. Isgutan sa sunod kapitulo kung ano ang Biblia lahi sa ubang libro.